Majukad lang nitong tanan guys. Diniil man ka. Uy, dinta. Unta to ni mo gibilin kay. Ay reta agis pikas. Ora. Oh. Namo ero. Namo ero. Hey. Beng. Mana kailas mong hindo na he? Bata ko urot. Bata kong uro. Plurami ni. Mana kaila? Plurami? Si Purami. Mana man ko nakanhi. Dugay na kadyo. Mani imong uban. At di sama mo ning bakit pag bagyo. Nasa isulahan. Eskwelahan sa? Ay, sintro. Ang lujo ah. Kaya kabuang-buang Miss Dan. Kaya nakalimutan ko Dan daring karaan ba? Dali. Nalaka naman. Nakabitaw gaari mo mag-agi. Dana na kadudoy. Oo lagi. Naman ka mo sa nila sa nagibilin. Nangatag ramig pang sudan. Ang sudan ay. Oops. Ha? Rami. Lagi dia kay sabay tagaan ini. Ay mo. Imo tayo. Ipalit og sudan. Ilay. Ilang ka na. Wani kaila sila na ho. Nay, ilang ka na. Ay lamang ko si Purami. Salamat. Salamat ha, Purami. Purami, salamat. Salamat sa imong kaayo. Paano mo daan pahalipay. Pila na edad ni mo na? Duwang na ko. Wala na 81. Manhud manahal marilu. Manghud ka aso. Marilu. Ha? Marilu. Hindi nga Joy, bisan si Purami, anak ni Pari Ariston. Kani? Oo. Wala pa ila ba? Ay, di ba ko matug sa oras gamay pa ko? Naminjo na siya. Puhon, maminjo puhon. Anak ni Urod, kaya ka? Urod, nukalan? Ija? Urod. Urong. Urod. Urod, nukalan. Urong. Lumbay. Lumbay. Lagi. Taas malagi sila kilungdoy, ngano kalandoy. Kalimut mo po. Ako na eh. Mas mga nagsalilas na eh. Ito ka. Te, nag-video ko kay si Mirijoy. Sobra makustuin. Si Mirijoy, gusto makakita. Ito ko tuin. Sobra. Magsadan na kay Waman Mirijoy. Edgar kay busy man. Dang, dang, imong kuwan dang, nga nagtatay dang. Tapos, mamani mo og si Bing Bing. Ipakita kay Erong Malipay. Ito ka dang, Bing! Dili ipakita ni sa mga ate. Nay, pag sinilas na kay Mawala. Nagdingalaman. anak nanay sinilas. Kuan. Nagdiraman lang. Kukul ba? Di Nagdingalaman. Baka mag-sister. Si Florami. Si Purami na. Di na tapos biglaan. May pami. Maguwang. Batugo flor kay gilantan man ko. Gilantan ko. Andi ko ba ning Ano mo kuan? Wala ba po'y paracetamol ko? Kasi kaya apilan po itong na-pulse to ah. Bidyo. Gato maggusto sa Paracetamol? Awa diyan. Way baligja. nagaman ramig tambalo nga. Sa gamay pa ko guys, pero may kumaglaagdan sa ila, makakaan ko karlan, kamuti, bulang huy mo ng karo, nakahanaan na ko nila, mga hasil lang ibalik. Bisa ginagmay ra, at least kinasing-kasing po nga. Ato na me! Mubalik, mirad to kayo. Sa nilas gibilin. Man din tibilig ka. Wala to. Mubalik, mirad to. Balik mo miya gira. Ay mo agi. Nana may ana na kana. Lagi nalaka na. Ato na me! May piling mo ka dali agi. Kinarin tur. Ha? Ayan mo ka agi nila sa pagbuke. Laka na na mo niya. Wa, darira. Narira. Dali na. Ha? Dali na. Lamang mo. Dili joy uban. Naman. Ya likod. Lolo. Lolo. Kini ilang daan guys, daan nagazining lisod. Pero karon mas ni samot pagazig ni nabagjo kay nagaba magsapa. Mahadli ko moagi dani guys kay pirmimi makakitag banaken daaning sapa. Pero hinlo na kadyo ning tubiga kay kinaibabuan na ni nga parte sa Alicia. Dahil kas abito ni agi mi din sa una giatngan bito migha sa kabuang-buang panagan kami tirig sa isa kay tiganian lagi mi sa unas gagmay pa mi. Dagan magugprutas dani sa ila guys, na santol, na kupa.
Nay buongon. Mao nang mahagam pud mig balik-balik bisag garabing ladyo ah. Ni samot pagkasad kalisod agagianan karon kay nangalaka jadaghay mga kahoy gabatas-batas. Laksi pag imong bugan lagi nilakang da liog pud nimo sakit pag kinuob-kuob ug usa pa grabing tukarena sakit pas likunan hapit ang taon pud mo usa ka kilometrong binaklay kay di man makasurag motor kita kog buwak dares kalibunan guys nice sid lamig color orange ug puwa gikapoy naman jud ko og kuon ug kada to ato lang 10,000 pa diuwan hadari Alisa dali ba Alisa ha Lisa! Eh, di naman ko katukad yan. Kapuya naman. Nidong na pag-mislain nga sityo guys. Huwag mo na ilang mga bahay. Luoy ang tangtod ka adyo. Ako na yung mga bahay guys. Luoy ka adyo. Puro man undoy. Nakaubos. Di ko magli ko na iro. Madagli ko na iro. Kila man eh? Tulo na. Upat. Ikaw na pa yung uban. Ikaw, orang uban ako ni bukay na iro lagi. Tama yun. Magli ko. Oo, may tao din eh. Ha naman. Ayo. Tigas magan sa tag makang iro lang eh. Ayo. Nga naman. Daga na magbayad ya doy. Maglisira man doy, sakit ng hambugan. Hala doy, hala. Ang bakilira. May spike. Imong tiil adyo pang hawid-hawid kay malaktikan ko. Ayo. Asag mga tao dari di ay. Ay gipahatag ba ta pero may supporter, pero may wala na nga supporter. Sudan. Agkaring dari bahatag na laman ni Jas dari patagaan. Mga po. Ang anak na kita. Darang gaba mapunta babaw. Nahug lamang ko. Ada to speakers pala. Duha. Duha dari. Duha. Ah. Atag man rin dyan. Ada to men. Tagbangan nimo? Di bahatod lang. Ipatod nimo dari bata. Bahatod gyud. Kay ito mga ano ni ko tatalo ko. Ano man eh balhibo? Bukit-bukit na. Ada yo. Palaga. Tunga. Sarap ha. Ha, nagsinil naman ko. Sige, hata ko ka inding. Ha. Babada na. Salamat ako sa Florami. Salamat sa supporters ni Florami. Salamat sa supporters ni Florami. 15 ka buhok at nga tagaan guys. Lagi pa doon ra na maguban kay di naman na mamasud tungkol arang lisura na. Agaban wa diha. Buko ka nagmotor. Agaban kay paduno ra na mo kay grabing lapo ka di na kaya sakit ang kalawasan pag-gub datus una natang gitagaan kay grabe man jang lisirag daw arang rimug ka adto sakit pa jaghang bugan kay kanamo sa kay motor ba ja magpageng kay murag matikay hang matong gipaduno na laman nato gibili na laman nato sila na mohatag sa mga ning support na ho. God bless you 10,000 folds. Grabe gamong motor luoja. Kaya pa driver? Wala raw. Kaya pa? Sakay na ko, bahalag lakok. Kasakit naghangbugan binaklay. Naglag na ko. Dani mga taknaas ang kinabuhi guys, murag ning gahi naghang kalawasan tungod sa kahadlok, grabing dangaga sige kaslay dagligid. Aga ko mura nang matigbak sa kahadlok pero driver grabing lipaja kay mawagi pangita. Sarap pa dyan ka sa maig madri nga. Ano dyan luka? Oh yeah. Yeah. Ini matrin. Matrin nga ako pasahero. Pwede mo nang ka, karagat kay karaglisod ko. Karagat ra. Karagat sa muna. Lusa. Uy, sa karagat. Hindi makuha ron. Okay, dapat panaog man. Lala.
Ayan. Ayan, magulo sinintoon. So guys, kaya dahil may nalabdyan na rin luoy. Nong! Madung hapon! Nagkiang naman ko. Dahil palit sa dan ah. Palit sa dan. Panihapon. Sa Florami Buholana supporters. Sige, arsabi. Sige, thank you. Doon ilang mas tatay. Salamat kuno kadug da ka Florami Buholana supporters. Tuan na, paang na. Hanggang tiil guys, ang luod sa kaadyo. Wapagod ko butas. Maju galing kay na yata bay dari gisung undo dari ko nang himuas kay grabe yung baga aglapok. Kanang isa na kakumag ko nahiwi nang kukuda na guys kay nasangit na aksi. Wa ko gabutas kay gikawa ko sang butas guys buhara to basta gipalid putong udit. Nangurog pag ang mga kaunuran guys kay nahaglo ko sa mga ang biyahe. Grabe jeng nanguga kaadyo kana jeng musadyo jeng motor pero ang driver ra jeng taong lipadya. Aga kumura na ko mamatay sa kabuhi. Pagas man pagug sakay kay og di pag kumusakay grabe kita naghang tilog binaklay kay grabe ang pugan nanakit intaw tinikang-tikang dato mga batong magke. Mo ni gatabay guys sa ijang maguwang dako dining tabang karon kay ugway agas nanhi man sila manguhag ipang laba. Paguli nas bay guys nangutan na sila nganong ang naong di madrawing mura na kung nagungo. Kinsa pwede maungo sa nahitabo no ng adlaw nga grabing kapuja ang lapo kapag jud nalipay dai mi guys kay daan na may solar nga saga di na jud tak adjung ngit teres kusina. Salamat ni Limbuhol. Kay gipada man na just tiri kay maluoy mapud sang tiri og ngi og kinabuhi di. Padadaan po na yung solar nga na uyab sa purtid. Si John Mark may gasit up kay grabe na gazid guys. Puno na gazid ano usa among ilong laring gas nga saga. Dag bintaha gazid na solar nga saga kay mo lamdag pud ba di po tayo murag malibat. Usahay mura na kog malibat kana bitong ngit-ngit nga. Sani ba di masabot lamdag nga ngit-ngit nga lamdag hani. Anang ang nga lamdag sakit sa mata. Sa depere ko matugrong gabi una daghang salamat kadto sa mga tigtabang na kay makatabang pugos lain. God bless you more. Pahoy sa medari guys kay unsa mang himasa. Si Tiri pa may nang himasa ako sunod.